ito at walang kinalaman sa totoong pangyari sa komunidad. Ito lamang ipangaliw sa mga nanonood. Patnubay ang kailangan. Thoughts Patrimonial Club presents Mga Asoy ni Kunching, a short comedy film. Padirusing! Mo pa kinakalarga na kita. Mga lasita ato na kita takluban kay malaksini nga van. Wala kita mag-iha. Ang mga ni Madi Kunching, mahagot gihapon ngayon mao pala pagbiyahe. A few moments later. Madirusing! Nabaho ka? Baga masarusag mong matbaho. Hala o Madi Kunching, ayaw-ani ma-shout out la ako. Ginpapasabot adton inutot dinihaban. Alayon man daw nga abriit ko ang bintana kay nahuhuom kita. Baabait nga virus. Pero nung balahit irong, o pa naman lakon mahamot. Ang una nga nagreklamo amatin umutot. Nga makaog karosing, kaya ako lang titim sa sayupon. Nusuntukon kitim bagang. Mano, alain daw anig parit aton ko ang biyahe kay papagawson ta anit malain nga virus. Ay nakasakob nga ko ang malain nga hangin. Ura-ura manit nga utot na para paksiw. Ani pa na utot hit ko ang sakobit ban, maarang nga DR kun. Ala, gawas anay kita, gawas. Kay malain na kentang. Igra-rapid test ta anay. Kung hindi nag-positive pag-utot, kay waray na amin. Tama di Kunching, pag-amin na lang nga ikaw ang inutot, kay ikaw ting kagod. Oo, kaya ako ang umutot, kaya ano't problema? Warigad na di Kunching. Hala, og maron kahitom, kaya nag-amok hitong gintot-utot. Nga makaog ka, alaga dahil sumakay kita sa Manila nga nag-uro-uro ka, wak mag-alaran nga